Kung mapatuman, dako jud og tabang sa katawan sa ilabangga. Sir Teddy, bahin sa imong project nga gusto nimong i-implement no or buhaton sa Nabanga nga proper waste management program para sa kahinlo sa palibot, unsa sa balaod sa proper waste management, Sir Teddy, nga pwede nimo ipatuman nga dako jud og maitabang sa mga katawhan sa lungsod sa Nabanga? Ang proper waste management or paglain-lain sa mga basura, kung mapatuman, dako jud og tabang sa katawan sa ilabangga. Aron ato ang hinumduman nga cleanliness is next to godliness. Sakto, sir. Amen. Ug ang basura pag i-segregate properly, mahimo paning kwarta sa atong katawan. Tinuod, sir, di ba? May pera sa basura. Tinuod yun, oh. Mao ni ang atong prioridad. Hinlo ang atong palibot na makakwarta pa ka. Aron madasig sila sa pagbuhat niini, akong tudloan sila unsaon paglain-lain sa mga basura. Yes, sir. O maghatag kita og mga basurahan sa mga kabaranggayan, diin adto nato ibutan ang mga segregated nga mga basura. Yes, sir. Himuan nato og municipal ordinance aron mapatuman sa katawan. Kung pananglitan kaning balaod na existing na sa atong munisipyo, Oo. atong paninghaon nga ato zon ma-implementar karong panahon na. Yes, sir. Yeah, sakto, sir. Thank you kaayo, Sir Teddy.